Ako si Gina, ginaingon, kung ang imong bana usa ka seaman, meaning kuno sa seaman, si manloloko, ug every port, report. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Dira ang kwarta alang sa imong mga papeles, Ken, oh. Salamat kay Gina. May untag makumpleto na karon makasakay na kag barko. Tabang itong kog ampo, Jean. Nag-ampo bitaw ko permi, Ken. Kay gusto pud ko nga makasakay na kag barko. Aron mahawas kas atong kalisod. Kay inigdag ko sa tong mga anak puhon, makapatungha ta nila sa nindot nga eskwelahan. Gina, nakumplito na nga akong mga papilis. Unya, tabangan ko ni Nino nga makasakay ko sa barko. Nga siya ang kapitan. Mao ba? Mm. Maayo na kun mauna, Ken. Ken, Inter-Island unsa atong biyahe ana. Pero kung ma-okay ato akong application sa laing barko para sa laing nasod, dadon ti ka uban ako kay kapitan man gihapon ko sa mga barko nga akong gi-applyan. Salamat kayo, Ninong. Nung daghang kayong salamat sa imong pagtabang kang Ken. Basta dili lang magtinapulan si Ken Gina. Sa pila niya katuig nga musakay og barko, mahayahay gyud mo. Ken. Ay. Observe lang una ka, ha? Ikaw ang wasis ni Harold. Harold! Siya si Ken, ang akong linudahas kasal. Ocho. Ikay mahibaw nga Onong. mutudlo sa iyang buhaton, ha? Oh. Harold! Kap. Kay bahala ni Kap. Sige. Oy, baikin, bay. Ay, bay. Bay. Subos, bay. Yan. Ay, dagang mga chicks dito. Ah? Oh, ha? Ato, tas tikitig sa mga karon. Okay. Nagila Charmin ito. Manilin o si Ona Jane. Charmin, manilin og si? Ona Jane. Una, G. Oh. Kita yung mga mga ticket dito. Sige. Ano? Sige. Ano ko sa room na kayo barko, dali. Sige, bayaron. Aray. Asa day mo karon midunggo? Ang kuan diami sa Ormoc City nga Pierre Jean. Ug mapamis sa gabi mo biyahe balik paingon diya sa Cebu. Mao ba? Pero inikapot sa barko, di ko kauli. Ha? Kaya naman. Doon na pa may kuan ka ng orientation sa opisina. Unya, inikahuman sa orientation, diretso na mis barko aron sa laing biyahe na sa. Hello, mao ba? Lagi? Sige na lang, okay ra, nikasabot ko. Unsaon mo gid imong trabaho? Miss, imong ticket pa liho. I-share na lang ko. Okay, ticket. Uy, ticket. Dara. Dara mo ticket, miss, oh. Okay, thank you. Buhi lang akong kamot, be. Expect ka dito. Huwag pa din ko ng butang igahan ng ticket. Ang isa, ha? Kinig. Noon sa badi ay, uy. Ikingunit. Ako din si Gina. Uy, Gina. Lutag nga mo, eh. Gina. Sangay di ka sa akong... Sa imong asawa? Dili, uy, ulitaw pa ko, uy. Sangay ka sa akong mama. Bye. Anong babae ba? Ni Narman ang ligo-ligo. Anong tupad ni Elister ba? Ang bangko na itong steward din. Ligo-ligo sa bangko ng rooftop. Karang tapad ni Elisa? Oh. Uy. Kung kailan na miyan ang duha ba eh? Ha? Kuan si Gina. Gina mo'y pangalan niya. Hindi ba? Oh, Gina? Gina. Sangay si mga asawa. Kung ato palawaman ba? Sangay. Palaw. Sangay. Pero laing spelling siya nga bay. Ang Gina kay G as in jar, niya E, N-E, niya H kuno. Ang kanang una. O sa ito spell ano una? Una? U, N, N, A, H. Mo na no? E, H. Mo na? Mau yan. Wala nito. Akrit na nga, dulo na ko siya. Sige. Uy, pero, bida. Kung masakpan tayo mo kalaki ba, ay lang kayo pahalata, kayo maputbol yung kani. Ay, sapa ni Ninong bay. Hi, Gina. Hi. Ganun, idol man ka ko, Ken. Kita mo ko ni mo.
Kinsa man day mo tuon sa kuan Ormoc? Mabisita lang ko sa akong mga paryente kay Fiesta Manggod. Di ay. Doon na day kay mga doon na sa koy kaila dito sa Ormoc. Bakit naman? Nagkay ko kaila dito eh. Sila si kuan ang kapitan Gina Racasa. Kaila ko to. Sangay gyapon na ako. Sa gaya po nimo. Oo ba? Kining kini gyapong barko ay mong sakyan ni pauli nimo? Basin. Yes. Ganun niyas ka man ha, Ken? Enjoy the fiesta, Gina. Bye, Gina. Sa kayo balik ning barko, ha? Okay. Sana all. Yes! Yes! Salamat kay bisa kay balik ini nga among barko, Gina. Kuan man gud, wa man ko lain kasakyan. Amo sa kayo ko ganihang bunsagay da may fast craft Pero unsa man? ay dali na mo abot sa sip. Maulag kita kay kumabot Cebu. Ay rasa doy aron kana pa makalugar pa gusto nga istorya. Like kuan man gud kini. Abi ni mo, Gina. Kini. Meron ka uy. Sige pa na ko kag gamit ha. Kini Gina. Ay gusto ka isulti. Doon na pero ay abi ko ni mo lalabat first sight ko ni mo, Jen. Magaling kang kupal ka. O, dyan mo taga-barko, uy. Mga maayaw kay mo atik. Lalabat first sight ko ni mo tinuod akong sulti ni mo, Gina. Di ni atik ra. Basig ninyo ka na, Ken. Uy, ulitaw pa ko, Gina. Uy, ulitaw pa yun ko. Ulitaw ko. Ulit nga tao. Kumusta naman ang imong bana, Gina, ha? Okay naman si Ken, ma. Niato ron kay ni-text ganinang kadlawon nga modunggo ang barko karon dinhi sa pier sa ato. Nagbinuotan na dahil siya. Buutan mo gud si Ken, ma. Ayaw kumpiyansa. Daghan ang nag-ingon nga kadang mga seaman, daghan kuno nag-chick. Kaya if report, mo report kuno na. Si Bako in town maoy. Di lang gid mahitabo ni Ken nga akong bana. Tapo yung punin mo sa kay barko eh. Nganong karon ka lang ni uli. Dini si mama ka kanina, wa nimo magkaabot. Nasa man di ka puy ka? Masahian di ka. Bay talikod pe. Kaya talikod ko ha. Oops. Sana all. Kana. Dire? Piyong suki dito. Magaling kang kupal ka. Lapit sa ko pangiyoran. Ay. Mga makakiyod ko na. Sige. Kana. Unya na piyong Ken. Ini ko man ako gilot nimo. Kimingaw na kay ko sa kong bana. Ken? Uy, hindi ang niha ko. May kay ni anak bikin. Kita naghalar pa sa iro taon. Oy, tinguli mo guro sila. Ikay na tayo na isyo ng ticket kay nanghir kong kapo muli ko taon kay dunay emergency sa mo. Mau ba bayaron? Musta Sige na bay. Gina ha? Mitis, musta na? Okay na. Kasi kumbati yung duwa ta. Subida. Kiring. Musta man? Wait kung bating na itabo kay nagtigom ko kusog kay usakay mo kurong gabi ining barko. Sakay mo tos Gina. Excited ako Gina bayaron. Excited. Nganong ni aman ta din ni Ken. Aron way makadisturbo na to good. Ninyaw na no. Sana all. Ninyaw na gigayong. Panay nagtikaw-tikaw sa palibot. Nagatuog ng mga pasahero ng barko. Magaling kang kupal Ang sa ka. palibot din yan, no? Ang bitaw. Gina? Jen? Jen? Lamian mo, lips. Gina, uy, tamis kayo. Oops. Sana all. Ini umiiyak. Kinugari ko. Bira ito. Mingaw na. Pangita
Nasaon ako si Ken. Ma-surprise kid siya kay uman siya makahibaw nga misakay po ko ining barko nga iyang gisakyan isip sa kasiman. Timing po nga nagkasugat ng duha ni Harold na amigo ni Ken. Gihatagan ko niya pasa sa barko. O nagkasakay ko nga free. Hay makaroon si Ken. Mangutan ako sa barko nga iyang kauban. Kaya nagbantay sa kantina. Muna akong pangutan-on. Excuse me, mahimong mangutana? Mahimo kayo, miss. Unsa man na? Hain ron si Ken. Si Ken, miss? Aw, bantayin ang kwarto ha, Naay mo gawas nun diha. Igun sa makang bay Ken. Uyab ka niya? Na, daghan na mo. Ha? O, di, daghan na mo. Daghan na mo na uyab ni bay Ken. Kung saon, gwapo manggod mo, daghan nga babae ang makagusto niya. Tempa. Taga diin day ka, miss. O, kinsa man ka? Ako si Gina. Naa sa amo nagpuyo si Ken. Asawa ko niya. Unsa? Iya kang asawa? Patay. Sa may mamatay. Oh, Pagtarong sa imo sinultihan, ha? Patay. Say patay. Haway. Ito ana. Unsa na ni? Ako! Boy! Di lang ko ni mo ihatod sa kung tihiras, Ken. Gina, niya ka. Nisakay ka rin barko nga. Nga? Nga imong gisakyan, sir? Oo. Nisakay ko tuyo. Pero ako'y nasurpresa kay nakita ta ka nga sweet kay ka nag-abay ng babae nga diha mo gikan ang kwarto, ha? Nagulsa mo duha diha, ha? Nagulsa mo! Ay, sis! Ay, sige. Ay, kung padlo nga, day! Kay may katungutog Ken kay bala na ko siya! Imos ka bala? Kayo! Sige, itaw ka! Gina, let me. Ha! Ilas! Pinalit may impas mo kabit? Uy, may kang mupilig babae Ken na kada. Parehas sugngan ako da. Mo imong iuyab. Ken, magkakot ka! Iusap na rin ako ni mga akong pagkababae, ha? Gisulting na ulit tao ka, pero magkakot di ka! Ay. Magkakot di ka! Hoy! Ano buglo akong bala kita yung nagbuglo! Kita mo yung nagbuglo! Ginawan, sinato, gusto na mo! Ginawan, sinato, gusto na mo! Sukad adto, wa ko mosugot nga mo sa kay og barko si Ken. Way ayo, makagubot lang namong duha. Useless ang magsiman pa si Ken kay si manloloko man di ay. Maguto mga kasama ang kaagi ni Gina dinhi ning atong tulumanon. What's the style? Siman luluko style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera.